Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya usab sa Diocese sa Pagadian. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Akong tibaya sa tanan nga mga laborers, sa tanan gayud nga gatrabaho, sa tanan nga nagahalad silang kaugalingon aron mahatagan og kaayuhan ang atong tagsa-tagsa kalungsod, tagsa-tagsa kadakbayan, tagsa-tagsa ka mga lugar. Karong adlaw gud ato mang gisaulog ang Labor Day o piyesta usab ni Saint Joseph the Worker. Atong hinumduman ha nga si San Jose dako kaayo o kining lugar sa kasaysayan sa simbahan. Mo man bitaw nga si San Jose adunay duha ka piyesta. Ang Marso 19 isip si San Jose ang maayong bana, o sa Mayo 1 si San Jose isip usa ka mamumuo, usa ka trabahador. Mao ni nga karong adlaw May 1 akong timbaya sa tanan nga mga mamumuo, ilabi na gayud sa atong mga carpenters, sa ato nga mga sikad-sikad drivers, sa ato nga mga nanilhig sa kapilya, nanilhig sa dalan, sa ato nga naglimpyo sa mga kanal, sa tanan nga gaalagad isip skilled worker tungod kay ang ilang kahibalo, ilang manggihalad alang sa kaayuhan sa katawhan. Mao nga ako moingon gayud atong suportahan ang atong mga mamumuo kay atong gipakita ang ato nga kalipay o atong gipakita ang dignity of labor. Ato biyang hinumduman ha nga ninibiyang mga panahuna daghan na kayo ang gitawag og artificial intelligence nga gigamit ang robot. Ang uban gali dunay misulti nako nga dito sa Japan si Ma'am Baby Galeros, mingon siya nga dito siya sa Japan, unya ang mo-serve nila mga robot na kuno, ikoy kaluoy. Sa to pa nindot dunay improvement sa ato nga kining pamaagi sa mga pamaagi sa panghuna-huna, pero ato pod nga giminus ang dignity of labor tungod kay ang wala naman ang katawhan mahatagan og kining trabaho kay gihatag naman sa kining mga robot. Muna nga ang Mayo 1 usa ka pagpakita sa ato nga pagsaludo sa tanan nga mga mamumuo. Ato karon nga hatagan o pamalandong ang ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya mipauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya dito sa ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila, ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Ug ang iyang mga igsuon sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ania man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug ang iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo atol nining kapistahan ni San Jose isip mamumuo, ato kita gipahinumduman nga ang kaimportante sa pagpang-alagad. Si Jesus atong nadungog nga mipauli sa ilang lungsod. Nindot kay nino. Permi gyud na akong gibalik-balik. Kini bang kalabitaw muadto ta sa atong lungsod tungod lagi kay layo na ta. Unya si Jesus kung muadto biya sa iyang lungsod, muadto biya na sa sinaguga. Ako gining gibalik-balik nga kung kita usab mo pauli
sa atong lugar kung wala ta magpuyo dinha sa poblasyon sa maong lugar o muditso ta sa atong barangay, puluminos kita usab mo bisita sa atong kapilya, ang kapilya sa barangay. Nganuman, tungod ko ni ana, kita gapakita sa atong pagtuo o atong giyukbuan ang Ginoo pinaagi sa atong patron. Muna nga, si Jesus, kung mupauli na siya, moadto gyud na siya sa sinagoga. Nya gani gihisgutan man dinhi nga si Jesus nagtudlo didto sa sinagoga. Ipasabot nga dili gyud kalimtan ni Jesus nga moadto gyud sa sinagoga. Unya kining mao man gud ni ang sinagoga gud atong una, mao man ang gahatag og kinabuhi sa lungsod. Kay kining importante gyud kaayo sa ilang kinabuhi ang usa ka simbahan, ang usa ka kapilya. Si Jesus mihatag og importansya sa simbahan, sa simbahanan, ingon usab sa sinagoga. Hinaot nga ikaw usab nga namati nako, muhatag usab og importansya sa simbahanan, sa lugar din kita magsimba, ug ingon usab sa mga kapilya. Importante gyud kaayo nga do natay kining pagtahod o murag mo saludo ta sa ato nga patron kung kita mobalik sa ato nga kapilya, sa ato nga lungsod. Unya mingon dinhi naibulong sila sa diha nga si Jesus mihimo sa mga pagpanudlo, naibulong sila og mingon sila, diin man niya kuha kining maong kinaadmana. Ug unsay may kasulti nato bahin siyang mga milagro. Dili ba siya man ang anak sa panday? O dinhi atong mahinumduman nga wala gyud di ay nila kalimti nga si Jesus ang iyang ama-ama mao si San Jose. Ato manggod gisaulog karon ang piyesta ni San Jose isip mamumuo. Og tungod niini ato yung hinumduman nga ang tao panalanginan sa Ginoo kung siya mo trabaho. Si San Jose usa ka tawo nga mipakita sa iya nga pagpangalagad pinaagi sa iyang nahibaw-an nga pagatrabaho nga mao ang pagka-karpentero. Ginaingon, Saint Joseph was in economic terms a daily worker, a simple carpenter, a poor man. So was Jesus until he began the even less profitable work of an itinerant preacher. The people of Nazareth used the standard we still use too often today and measure Jesus' value by his economic and social standing. Kanabang ang atong ebanghelyo muramag kanabang gaingon nga, uy, kinsa man na siya? Di ba anak man na lang na siya panday? Kanabitawng mauni nga ang ato karon nga pagtan-aw sa mga tao mao gyud nga ubos kaayo ang tao nga gahalad sa iya nga singot pinaagi sa iyang pagkapanday o sa iyang pagkamason o sa iyang kanang mason ipasabot na ko nga kanang magtrabaho sa mga building diin iya bang kanang dunay mga plumbing, dunay mga finishing ug uban pa. Kanang usbon pud nako nga importante kaayo mo pero ayo po ninyong mahala kaayo ang inyong pangalagad isip mamumuo. Kay karon ang mga karpintero mas dako pug og sweldo ang ilang pangayoon kaysa mga maestra. Naluoy kay mga maestra ug maestro nga nag-eskwela gud na sila. Inoon kamo mga karpintero, panagsaraman nga dunay karpintero pero ayo pug mahala ninyo ang inyo nga sweldo. Ang ubang kong karpintero kay mangayo og tag 800 pesos per day. Kagrabe po doy. Unya, ang sweldo in town per day ha, katunga lang sa uban nga mga maestra o maestro. Kay ang kanang private teachers in town, minimum wage sa gina sila. Pero ang mga karpentero, murag giduble ang minimum wage. Muna nga, ako yung hangyo sa mga karpentero niya kining sama nga kita ga halad sa ato karon nga gisaulog ang piyesta ni San Jose isip mamumuo atong pong hinumduman nga dili pod nato sobraan o
kining pagpangayo sa sweldo kay luoy man pud ng mga nagpatrabaho. Nya doon na po'y kinaiya sa uban nga mga karpentero nga moingon dili lang nato ni puliduhon pagtrabaho, dili lang ni nato tinuoron pagtrabaho, dili lang ni nato ayuhon pagtrabaho aron doon natay mabalikan. Nakalain po daan na, kanang dili biya maayo nga kanabitawng magpasagad taon niya kanabang lukuhon nato ang atong gitrabahoan. Namang ubang mga karpintero mingon ayaw lang nagdindutag maayo, ayaw lang na og ligunag maayo, wala lang tay balikon. Lain kay ng mentalita, lain kay ng panghuna-hunaa. Muna nga akong tambag sa mga karpintero, magtinarong gyud ta. Unya mao ni ang giingon nga atong pagsaulog karon, gisaulog nato ang piyesta ni San Jose, isip usa ka mamumuo, o akong gisgutan kini tungod kay ang ebanghelyo gahisgot man nga wala sila'y pagsalig ni Hesus, wala sila muhatag sa ilang pagtuo sa kinatibuk-ang pagtuo kang Hesus bisan sa iyang mga milagro tungod kay matud pa nila dili ba siya anak man sa usa ka panday, dili ba siya anak man ni Maria. Og atong isgutan po na nga gisgutan gi-enumerate nga si Hesus adunay mga igsuon ang ato nga panghuna-huna sa kining blood relationship dili sama kaniadto god bisan lagyo na nimo nga paryente murag tawgo nila nga imong igsuon. Amaw bitaw ng uban nga bisag mga amigog-amiga lang mingon igsuon mutawag, pero karon gyud ang igsuon mao gyud nga the same father, the same mother. Pero kadtong gisgutan sa atong ebanghelyo diin ang gisgutan sa ebanghelyo mao nga ang iyang mga igsuon daw mao si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas, mao kadto ang iyang mga paryente o kadto gihisgutan nga daw giingon iyang mga igsuon tungod kay sa ako nang gikasulti ang pagtatar sa mga paryente kaniadto dag ila gayon nga igsuon. Karon di ay unsa man ang pagtratar sa mga paryente? Karon murag lisod jud kaayo kay kining murag nahinay manggod ang atong kanabitong clannish, kanabang ang ato bitong pagkigsandurotay sa atong mga paryente murag dili naman yun pareha sama kaniadto. Mao man bitaw nga gibalik yun ron, giauhag yun ron ang mga reunion aron magkaila gayod ang mga igagaw o mga igsuon, wag kaila gayod ang mga paryente. Mao man bitaw nga duna kunoy reunion sa mga humuad, nakabasa lang ko dili yun sa ngadto sa amo nga mga lugar pod, dili sa Sugbo kundi nganito sa Mindanao. Muna nga salamat May 4 daw ang ilang reunion sa mga humuad, pero wala kay kumutubag kay kanang mapasalamato lamang ako tungod kay daghan busy man ako, dili ako pwede sa Mayo 4 kay sa Mayo 4 buntag hapon doon ako'y konfirmasyon nga buhaton dinha sa San Lorenzo Ruiz Parish nga ang kura paroko mo si Father Timmy Ruben. Mao na nga wala ko mutubag pero wa magpasabot nga wala ko kahibalo. Usbon ko nga ang paryente importante kaayo. Padayon kita sa gisulti dinhi sa the Pondering the Word, the Anamim Way. Ningon dinhi nga he is simply the carpenter's son, nothing more. Even his evident wisdom and miraculous powers cannot free them from their prejudice against him. Sa ito pa, prejudice sila. Wala sila mutuo. Kinsa si Jesus, kay wala man nila mapamalandungi ang pagkatao sa itong Ginoo. Wala manggod sila pagtuo. Mauna nga, wala pa gibutyag sa Ginoo ang grasya aron sila makaila nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. This feast teaches us to view our own work and the work of others much differently.
Jesus is not only a carpenter's son, and Joseph is not only a carpenter. Joseph's work finds its real value in relation to the kingdom of God. It is a participation in the work of God, and we do not know how much Joseph made for his carpentry work. We do not even think it because it is insignificant compared to his work of raising and providing for the Holy Family. He would have done any honest labor to be able to fulfill his role in the work of God. Joseph did not measure his worth by how much he made. He certainly did not think of himself as a poor man. What a priceless privilege to be able to serve and guide Jesus and Mary. Si San Jose, wala man magunahuna nga siya pobre. Kanang kita ra manggod magunahuna kay katugong pangandoy nga doon na tayo nindot nga sinina, doon na tayo nindot nga mga singsing, doon na tayo nindot nga mga ultimo pa matod pa ni Dodong Enzo Martin di Asis Turco nga ningon siya nga ultimo ngipon butang ag koral ano ba kanang namoy na ang ubang ngipon ko butang lang bracelet unya kung wala ka ana isip batanon ka murag ningon ka nga pobre man ko sa to paday ang pagkapobre usaday ni ka mindset kung magunahuna ka nga pobre ka gyud pero si San Jose wa man magunahuna nga siya pobre gipanalanginan siya og nakakaon katulo sa usa ka adlaw ang uban garon nga mga countries ang uban nga mga nasod di man sila moingon nga katulo sila mukaon kita ramang mga Pilipino nga kaunom kakalimata mukaon pamahaw snacks paniodto snacks nya panihapon mo na nga kusog daghan gyud kitag kaon nya kun di ta maka snacks nagunahuna ta nga pobre pero sa uban nga mga nasod kaduha ra ba sila mangaon sa alas 9 mangaon sa alas 2 nya kuman in between ana manginom ra mo sila kape o manginom og tea pero kitang mga Pilipino ambot ngano nga kalima man gyud ta mo kaon ang uban gali kapito uban kawalo mo na maglain ang tiyan sige padayon lang ta ang punto ginako din ni mao si San Jose usa ka mamumuo ug iyang gipakita ang dignity of work karong mga panahona daw nawala ang dignity of work dignity of labor tungod kay ang kalibutan karon gipatigbabaw man ang artificial intelligence ug diin sila ang uban nga mga lugar mi employ ila na nga gigamit ang mga robots ug dili na ang tao nawala na hinuon ang trabaho sa katawhan ug naglisod ang uban sa kinabuhi tungod kay giilisan man ang mahimo sa tao sa mga robot mo na nga atong ibalik ang paghatag o dungog sa usa ka mamumuo pinaagi sa ato nga pag-hire sa pag-employ ato nga tagaan gyud o usa ka importante nga dungog ang pagka-skilled worker. Pero ako pong pahinumdum mao nga kamong mga karpentero, kamong nga mga nagtrabaho, do not demand too much in terms of your salary. Kang karpentero sa ako nagikaingon, lupig pa ang mga teachers nga nag-eskwela gyud 4-year course o 5 ka tuig kay sa mga karpentero kay ang karpentero uban mo demand mag 800, 900 pa. Unya ang mga maestra in town dina sa mga sa mga pribado nga mga eskwelahan labi na sa mga lungsod sa mga nagsalig lang sa kining subsidy sa gobyerno ang ilabiyang sweldo sa kuan ra gyud kining minimum wage nya pila may minimum wage murag kanang wa tingi kaabot tingali og kining 400 tingali ya luoy jud kistanan mo na nga ato gyud nga kining bitawng hunaon mga karpentero nya pulido gyud ang atong pagtrabaho by the word pulido ipasabot na nako nga lig-unon gyud nato dili nang mentality nga mingon nga wala tay balikon kun ato ning ninduton og ato ning
kining ato gyud ni nga buhaton nga nindot ang atong pagtrabaho, ayo ana kay dili ka panalanginan sa Ginoo. Muna nga hinaot nga kita makahinumdum niini o ato yung hinumduman nga sa atong ebanghelyo karon, ang atong ebanghelyo nga hisgot gayud nga si Jesus miadto sa sinagoga, ipasabot nga sa iya nga pag-adto sa sinagoga kita giawhag usab nga magampo gayud, o ikaduha nga si Jesus murag gipaka-small sa katawhan tungod lagi kay siya anak sa usa ka panday. Kita usab muila nga si San Jose usa ka mamumuo apan ato yung hatagan sa insakto nga pagtahod o dignidad ang pagka mamumuo. Dili nato ipa-small ang ato nga mga farmers, dili nato ipaka-small nga murapag mawad-an nato sila og pagtahod o dignidad tungod kay ang mga karpentero o ang mga mamumuo, ang mga street sweepers, ang ato nga mga garbage collectors, ang ato nga mga katawhan nga nagsalig lamang silang mga kusog, kinahanglan nga atong tahuron o atong hatagan sa dignidad tungod kay sila gahatag man usab o kining kaayuhan sa ato nga lungsod. Alang kadako, duha gyud ka punto ang atong ebanghelyo, ang unod sa atong ebanghelyo karon, na kita magmaampuon, na kita muila sa dignidad sa trabaho, ato usab nga iampo ang tanan nga mga mamumuo. Hinaot nga mao kini ang atong mahinumduman sa atong pagsaulog karon sa atong kapistahan ni San Jose isip mamumuo. Tuguti ako nga muhimo sa pag-ampo alang ngadto kang Saint Joseph. Prayer to Saint Joseph. Beloved Saint Joseph, protector of the Anawim, watch over us day and night, preserve us from occasions of sin, and obtain for us purity of soul and body. Grant us a spirit of sacrifice, humility and courage, a burning love for Jesus in the Eucharist, and a tender love for Mary, our Mother. Saint Joseph, be with us living, be with us dying, and intercede for us to Jesus, our merciful Savior. Amen. Mao kini ang atong pag-ampo nga gihalad alang kang Saint Joseph. Sa diyang miingon ang atong pag-ampo, beloved Saint Joseph, protector of the Anawim. Ang ipasabot sa Anawim mao ang katawhan, ang piniling katawhan nga nagpabilin nga matinud-anon bisan sila kabus, mga nahabilin niadtong unang panahon, apan sila naghatag gayud sa ilang nga kinabuhi alang sa Ginoo o nagpabilin nga matinud-anon sa ilang pagtuo. Sa dili pa di ako malimot, kining si Pope Pius XII mao ang Pope Pius XII inaugurated the Feast of Saint Joseph the Worker in 1955 to highlight the Church's commitment to the dignity of labor and to bring a spiritual dimension to labor unions and labor legislation. He chose the date May 1 in response to the annual May Day celebration for workers sponsored by the communists. The Church looks to Saint Joseph as a model and teacher concerning the deeper meaning of work. Joseph is the patron saint of workers. He is an example of man who achieved extraordinary holiness as a humble laborer, a carpenter. At ang hinbuman ha, si Pope Pius XII ang mimugna sa kapistahan ni Saint Joseph the Worker niadtong tuig 1955 aron sa ibutang ta aron dili mopatigbabaw ang kalihukan sa mga komunista niadtong Mayo 1, ilang gitawag og May Day celebration nga gi-sponsor sa mga komunista. Ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa isa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa
kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko ha, kining adlaw, Mayo 1, piyesta ni San Jose, isip mamumuo, o patron usab kini sa orphanage, dinha sa gango nga gialagaran sa mga St. Joseph the Workers Sisters nga gipanguluhan ni Sister Aida Bano. Na dina ang mga orphans nga gialagaran sa ato nga mga madre nga gitawag og St. Joseph the Workers Sisters, hinaot nga sila atong tabangan. Kining mga St. Joseph the Workers Sisters, usa kini ka lokal nga diocesan sisters sa Archdiocese sa Ozamis. Ato silang tabangan tungod kay sama usab sila sa Triumph Sisters nga kining diocesan level, o wala sila kining mag-agad. Kana bang wala ni suporta kanila sa abroad, kundili nabuhi sila pinagi sa tabang sa lokal nga mga katawhan dinhi sa Archdiocese sa Ozamis. Atong iampo ang St. Joseph the Worker Sisters nga daghan pa ang moalagad aron dunay moalagad sa mga orphan nga mga kabataan o sa mga elderly nga mga tigulang dinha sa gangod, dinha sa banyadero nga ila usab nga gialagaran. Duha ka importante nga mga pastoral areas nga gialagaran sa St. Joseph the Worker Sisters dinha sa mga tigulang nga wala nay miatiman kanila dinha sa banyadero. Ang mga madre nga St. Joseph the Worker Sisters mao mialagad, ug sa mga abandoned street children nga naa usab dinha sa Gango, Ozamis City. Hinaot nga magampo kita nga doon na pa'y musulod pagkamadre nga moalagad sa mga kabataan o mga katigulangan nga maoy karisma sa ato nga mga St. Joseph the Worker Sisters. Ug ato po nga iampo ang ato nga mga Triumph Sisters, Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Hinaot nga ato silang iampo kining duha ka diocesan sisters. Hinaot nga sila panalanginan sa Ginoo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako di ay nga ipahibalo nga kung doon na kita'y panahon, mulugsong kita o muadto kita sa St. Joseph Shrine nga anaa sa Sinakaban. Ang kura paroko mo si Father Daryl Rosales. Mudagkot kitag kandila kay mao kana ang shrine sa Archdiocese sa Ozamis ni St. Joseph. O kung dili kita makaadto sa Sinakaban, mudagkot usab kitag kandila panahon ning adlaw Mayo 1 dinha sa Kuta Shrine, ug atong iampo nga unta atong ipatigbabaw ang pagtahod o pag-respect o paghatag o dignity, the dignity of labor sa ato nga mga skilled workers. Natong tanan, salamat, padayon kitang mag-ampo. Kaya ang pag-ampo, mo'y mulig-on ka nato sa atong paglawig niining kalibutana. Padayon sa pag-ampo, sangpito ng Ginoo ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria o ang panalangin usab ni Senyor San Jose. God bless. Mabuhay tayong lahat.